Magdala naman po kag talong. Lantawa lagi ka, Bong. Unsaon man din nimo ning talong? Yahong moy dili talong pakagahi kini mong dalunggan moy. Naunsa? Yahong! Aw takong. Ako na lang may kuha ron moy. Bisigasa kay butang gahi kay kagulo. Hindi ko dili mauna imong pangkuhaon. Na, tagam ng kabungol. Bang? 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 Bang! Oh. Unsa god? Saan na imong manghod? Maman di ay. Oh, naulian naman lagi di ka. Ay naman, maman! Gaampo kag mahantod sa hantod kong kapaye? Saan man na imong manghod ron? Ha? Yati ng bataan na. Maman ko di ay. Litsing yati ni mong manghod, Bong. Sa sunod, istoryahin na. Ayaw na nagpalakaw-lakawa. Ayaw na nagipakitang tawo. Kay hapit ko mamatay tuda ng manghod di mo. Maman giunsa man di ka na kumanghod di ay. Yati ka. Ay sig pagpabuang-buang, Bong. Nahibalo ko ng gidongog nga hinkiwi ko. Tungod na na imong buol nga manghod. Nakadungog ko nang hikiwi ka pero wala man ko kabalo ng akong manghod hinungdan. Yati nang manghura nimo, Bong. Nilibo na akong gasto pagpa-admit og pagpaterapi ang akong pagka-stroke. Unya karon, gamintinar na intawon ko og tambal. Kabalo kag asa ko ron padulong. Mopalit ko og maintenance ako kay nahutdan ko. Porhisyo kayo na ako nimong manghod, Bong. Tablitas na lamay gadala akong kinabuhi. Kanay unsa man di connection na akong manghod na imong pagka-stroke-stroke na eh? Maman gituklod ka? Ah, gitoklod sa imong mata. Unsay kabuang ana, hinglabay na ana akong balhinan og baka. Dito gaistorya mi og wala na pud mi magakasinabot. Unya unsay kabuang anang bata, lumat-lumat ba ng kabuang ana? Mamang makadungog man nagpalalagsa. Dito na ako gikompronta. Ang nahitabo kay di man mo angkong makadungog, gi-high blood ko sa kalagot, Bang. Unya sala din na akong manghod na nakigistorya ka kabalo man kang bungol na. Paghilom, Bobong. Kay og wala pa ko malabi ang akong kumpare ng gakaligad anang kabatuan, hagbay ra kong gialumigas. Ah, tulubagon pa dahil namo na ron na naulian naman ka. Wa ko manukmat ani ang tulubagon, Bong. Ang ako ra ipahilayo og ayog ipakita nagtawo kay makamatay na. Ah, wala man lagi kumamatay ng pila naman may katuig ka ng kakuyog. Aw hapit na. Bultuhon ra na sa Ginoo. Kas-a ka, anak ka. Buyag, ikaw dagay kay gasugon na kagkiwi. Alagi. Basta kay ingna na imong manghod. Kay ikita pagay na ako nagusob, hintig basar gyud ako na. Ay baya galing siya may istoryahe. Mama ako may imong kasaban. Ah, dili. Ang ako ah, ikaw mo'y istorya kay ikaw may magulang kay ako'y pa imong paistoryahon dili na gyud ko. Gaamping na ko aning kong kinabuhi, Bong. Ug nahibalo pa lamang ka nag Gahulat kay si Totyo Hato. Naunsa? Gahulat si Totyo Hato. Si Flappy Birds man na. Nani ara. Dili na ko makikistorya ana mo, ikaw ni bahala ana. Dili na ko makikistorya ana basta kay sugin nito akong bilin ha. Iingon na niya dili na ko ala. Hey, Papi Bird! Ay naman ni tawo po naman nagkitagbalbal. Hoy! Nga, kusugan na kay mo dalagan ni Flappy Birds. Ya!